everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Dol na ta. Kanang bahay sa unahan nga puti ug blue. Mao na siya. Uy, hala. Kanang mo palasyo? Oo. Busa kinahanglan nga mangandan na ka sa imong arte. Daoy. Dato gid mo sir no. Kay dako mamugbay. Ay nasigtabi diha. Una-una na imong acting diha. Okay, acting. Wana sir. Mura na mo ko mamatay sa kulba diri sir uy. Aw kung mamatay ka sa kabuang nimo, ilubong ti ka. Sobra naman sab ka manulti sa kitaan na uy. Hala, ikalit nag-abli ang gate. Wala gitaw. Ay nagpangutana diha. Uy, si mama. Siya kanang nagbarog sa may ganghaan. Siyang imo inahan? Oo, siya. Kung kanang nasa iyong tupad, wala si Ibon. Kanang gwapa siyang tupad. Manay Yvonne. Oo. O bright kay na si Ibon. Usa tarong nga gina imong liho ka. Una-una agid nga ikaw si Lily. Yvonne, yan na sila si Arnel. Yan na cute. Relax lang, good, tita. Arnel, kumusta? Ay, salamat ka niya na yun mo. Ma, ako na ning gilahos sa among kwarto si Lily, ha? Lily, kumusta ka? Okay lang, mami. Ma, ako nang papawayon si Lily sa among kwarto. Sige. Pero basin gigutom ka, Lily, ha? Okay na ko, mami. Okay na. Ay, pastilan. Giubo man ka. Sige. May tingali mo paway ka lang una. Mugawas raw niya siya, ma. Gikapoy lang siya sa biyahe. Excuse me, wala, mami, ha? Hinay lang, love. Gusto mo, alsahon, di ka? Ayun na lang. Ay, pastilan. Kaluoy ba ni Lily? Ay, Belio. Ako na ito na ilang bawag sa ilang kwarto, ha? Sige, Belio. Kaano kun sa imong gipahikay, tita? Ha? Dili man tingali makakaon si Lily ini. Luya pa siya, Yvonne. Mauna. Pero, tita, wa ka makabantay? Sa unsa? Mura man og nanambok si Lily, tita. Ha? Hinay lang, ha? Ay, kay kusgay mong lakang. Luya ka pa. Ay, lasa kay kong kiniti dapit ilok. Oy, kagilok. Pahuway lang una, love, ha? Asa pa ka? Ala kinay mong kamot sa kong ilukan. Kabuyan sa kong abaga kung di ka gustong gunitan ta kasi mong ilukan, ha? Ang kumakakaoy kalagot ini, uy. Di mo ko kareklamo. Ayaw reklamo. Okay. Nana kita sa atong kwarto. Ako na abis puntahan si Arnel. Sige, Bilyo. Palihog ko, ha? Love, huwag ka malipong? Lipong gamay. Gusto lang ko mapahaway. Arnel, dati na lang yun na pagkaon sa inyong kwarto si Lily. Ma. Lily, pahuway og maayo, ha? Tita. Yes, mami. Dali na, love. Masudo ko sa kwarto. Ma, ako na sang papawayon, ha? Bilyo, palihog kong paanda mo pagkaon ni Nang Miding. Yes, sir. Dali na, love. Mami, pahuwayon ako, ha? Pahuway na, love, ha? Buhayin ako, kinasiran na pultahan. Buhayin ako. Ikaw ba? Ano umundahin ko ni mabuhi, Sige, yaw-yaw na di. Kaya alam pagsinggit, kaya basi mabati ka sa gawas. Kalagot manggug ka. Hilom na, pahuway na di. Ha? Kinang nang higda ka di sa kama, kay mo balik karong tao si Bilyo. Magda sa imong pagkaon. Ha? Kinang na magbantay ta sa mga mata sa katabang. Glabaw sa tanan ni Yvonne. Grabing nakatutok si Yvonne ni mo ganina. Mo ba?
May nang may baw ka. Dili ganahan si Ivon ni Lily. Unsa? Naunsa man tawana? Nagsige na balanig ka to? Jigger. Jigger, bango na diha. Balin ito sa taas. Ato ka tuwag dito. Ayun lang. Ayun ko din. Naunsa man ka, oy. Pahalik naman sa kanang imong hubog-hubog. Smuka ni boy. Tog ang tao sige man mo yaw. Magalagot-manggod ka! Misaan naman ang taga nako. Nga di na ka mo inom. Unya ka ron? Pinanagkaadong hubog ka. Laas na lang ni. Saba ka? Pag-samog niya, hindi ka matukmod. Jigger! Tita, mupauli lang una tingali ko. Kay doon ako'y kuha ang papermahanan ni Arnel. Uy, mga unang-una ta, Yvonne. Inigbalik na lang na ako, tita. Nala, sige. Pero oy, balik biya dayon, ha? Of course, tita. Pero, tita, Oh, unsa, Yvonne? gusto ka pa gyud nga si Lily ang mahimong inahan sa imong mga apo? Ah? Oo. Siya may nagustuhan sa akong anak. Busa, kinahanglan ako sa siya magustuhan, Yvonne. Pero, Pero unsa? uwa, tita. Kuan lang, murag dunay rason ang panahon nga wa mahinayon ang ilang kasal ni Arnel. Ha? Unsa nga rason? Murabag, dili gid si Lily ang angay kang Arnel, tita. Aha. Kalimti ang akong gisulti, tita. Bunga lang ni sa akong huna-huna. Sige, tita. Ato na ko. Sige. Unsa makaybot ipasabot sa gisulti ni Yvonne? Nganong dili man ka makakita sa tinuod, tita? Ug nganong buta ka man, Arnel? Nganong mga butaman mo? Miss Ivon, okay lang? Belyo? Naari ka diha? Kuan, makikuha lang kong gamit ni Miss Lily sa van. Miss Ivon, okay lang ka? Okay, Rako, Belyo. Gisapot lang ko sa nanawag na ko sa opisina. Mga bugo ni mga tawhana. Ha? Sige, ato na ko. Ano sam to siya? Kalit mo lagi sapod ka. Nabalik si Miss Lily din eh. Higda na. Asa ko higda? Ana yung kumuhigda di sa kama? Natural. Ang sadog anak kasawg. Tempa-tempa. Ayaw na ha. Kanang, di ba mahimog? Ato lang ko sa silang kwarto matug? Sa? Uy, di na mahimo. Tungod kay mauning among kwarto ni Lily. Unsa? Uy, nagtipo na rin mo? Bisag wa pa mo makasal? Moderno ng panahon karon eh. Ug mao na gusto ni Lily nga magtulganan sa dinhi. Og may nahitabo na ba ninyo? Oh. Mao nga giawhag ko ni mama nga pakasla na gyud ako si Lily. Kay mi aksyon na ni Kamabdos. Unsa? Di ay higayon nga wa na siya tunghay sa binuwan nga sakit. Love, napalaga na ba ko? Sa unsa lab? Wala ba akong tungahin sa binawan akong sakit? Uy, kung mauna, posibleng mabdos ka, Lily. Mami? Kuan? Posible yun? Uy, Arnel, kinahanglan magpakasal na mo ha. Dili mahimong mataw ang akong apo nga wa siya amahan, ha? Ma, Maunay nahitabo? Pero, nga namingon man ka nga hapit mo mabdos. Hapit lang? Hoy, ngano uy?
Human sa pila ka semana. Sa diyang gisabutan na namo ang among kasal. Nakuhaan siya. Unsa? Labihang guulan ni mama niya itong higayon. Pero, giam-ama na siya ni Lily. Mao ba? Sige na, paway na diya. Si Lily? Ha? Mimabdo si Lily sa anak ni Arnel? Oh, day Lili. Nagingok-tok makadinig ay. Madayo na inyong opinion karong Domingo. Olo, Naluoy man ko niya mo day Lili. o nga nung naloy magkanako, lo. Mura man og dakong sayop nga kanas Jigger ang gipili mong mahimong bana. Unsa? O nga nung nakasulti ka man, ana, lo. Agik-agik man ang tawana. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!